Mayong hapon ang Butuan on News Update sa Butuan City Public Information Office. Daghan sa mga residente gikan sa Barangay Bobon, Maog, Mahogany ug Banza ang nakabenepisyo sa mga serbisyong gitanyag ato sa natigayong Butuan on Wheels sa Barangay Bobon ning syudad adlong Sabado. Sayo pa sa buntag, midagsa na ang katawhan sa Barangay Bobon Covered Court ug Bobon Elementary School aron makabenepisyo sa nagkadayang serbisyo nga gidala o gitanyag sa lokal nga panggamahanan sa Butuan, pinaagi sa 9th leg Butuan on Wheels sa pagpanguna ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada. Upat ka mga barangay ang nahatagan sa higayon nga makabaton sa libreng serbisyo sa BAW nga gilangkuban sa Barangay Bobon, Maog, Mahogany ug Banza. Dunay medical services nga nagtanyag sa libreng check-up ug paghatag sa libreng medisina ug vitamins, libreng tuli ug dental services pinaagi sa Butuan Medical Center, PNP ug mga pribadong volunteer doctors ug nurses. Gipangunahan sab sa City Social Welfare and Development ang pagpanghata og pagkaon sa mga kabataan bisan pa man sa mga ginikanan ug katigulangan. Nalingaw sab ang mga kabataan sa gitanyag nga padula sa City Sports Office ug mas nalingaw sab kini sa puppeteers show ug mascot dance pinaagi sa Butuan City Public Library. Ang City Agriculture Office nagpadayon sa paghatag og suporta sa mga mag-uuma pinaagi sa pagpang-apod-apod og libreng organic pesticides, libreng binhi sa gulay ug sidling sa gulay. Samtang nanghatag usab og libreng sidling sa laing-laing prutas ang City Enro. Gipailawom sab sa City Budget Office sa budget orientation ang mga SK chairperson ug SK kagawad gikan sa upat ka barangay. Nagpahigayon og barangay financial report ang City Accounting Office sa mga barangay opisyales sa upat ka barangay ug gisiguro sa City Treasurer's Office nga makapahigayon og credential sa mga binuhing kabaw. Bay-ubay ang nakabenepisyo sa libreng late birth registration, pinaagi sa City Registrar's Office ug libreng affidavit og notaryo sa City Legal Office. Nagtudlo usab og rug making sa mga kababayenan nga gikan sa upat ka barangay ang Butuan City Mobile Force Company. Samta ang mga personahe sa City Tourism Office migiya sa katawhan nga mokuha sa nagkadayang serbisyo. Ang mga punong barangay sa Barangay Maog, Bobon, Mahogany ug Banza nakigpulong kang City Engineer Armando Abaday alang sa Barangay Development Plan o mga proposed projects sunod tuig. Anaasab ang mga mutyahong Butuan 2023 beauties nga nakahatag og inspirasyon sa mga kabataan nga anaa sa kalihukan. Gawas sa mga opisina sa LGU, anaasab ang mga private sectors nga naghatag og mga reading classes, pagpanghatag og tsinelas ug dulaan, pa-ice cream sa mga nagpaibot og nipon ug nanghatag usab og food and non-food items ang City Cooperative Council uban sa mga managlahing kooperatiba sa syudad. Nakaalerto ang PNP ug AFP personnel alang sa seguridad sa katawhan. Anausab ang mga personahe sa CDRRMO alang sa mga emerhensya ingon man ang CSU o traffic enforcer alang sa pagdumala sa traffic flow o paggiya sa mga bisita o motorista. Ang 9th leg Butuan on Wheels paagi sa City Government sa Butuan sa pagpanguna ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada aron mapaduol ug mahatod sa katawhan ang lain-laing serbisyo sa LGU aron dili na kini makagasto o mobiyahe pa og layo. Lauman nga sa sunod tuig lain na usab mga cluster barangay ang makabenepisyo sa mga serbisyong hatod sa Butuan on Wheels nga gikan sa lain-laing buhatan sa lokal nga panggamahanan sa Butuan. Uban pa sa atong uban sa paggobyerno nga naa sila pero paabot sa ilang pag-vision nila. Maraming salamat Barangay Budbo for hosting this event. Ug mo katong updating adlaw alang sa mga updates, follow gi-like ang official Facebook page, TikTok, Instagram o Twitter account ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. 14 days na lang, Pasko na. Ako si Charmaine Awitan, tighang salamat.